Hello mga kalisteners, maayong hapon o ang oras alas 4:53 niya. Kumusta mo tanan mga kalisteners no? Mga kong pasensya kay niabot ito isang buwan na kapin nga watay upload sa YouTube. Dili sa YouTube at i-upload no? Isang buwan mo 32 days naman siguro no? Pasensya kaayo kay maulagi na medyo gilaay mga listeners kay ibaw na mo sa kong rason. Nawadaan sa kong gana mga listeners aning kahinay sa kwan jita nga tabad sa ulo mo na sa sinunda na ipawalay na lang kong edit mga listeners kay wagid mo iba nga karon lain nga SIM card akong gigamit para kuan ka-upload ko. Try lang na ito mga listeners no? Tuloy ko kasi oras kung rasa ni mo makumban og upload kay ang oras na to karon alas 4:54 way sure og matama man yung gabi iba dugay man mga listeners no? O basa sa ko sa kuan sa mga comment hindi na lang sila kung mag-insert ng Shopee kay mga mag kuan ay ko itong Shopee kung may magwa kayo na malit ba o mag-tag lang siguro sukway hindi na lang ako balik-balik itong video mag-tag lang siguro ko og lain yung mga products wayan na ako og okayhan ba sa YouTube kay kasagaran mo i-tag na ko nga wala makita sa video kay bro i-reject ito so karon so wayan ako og tag og product na wala sa akong video makita ba kung obserbahan o kung sa'y kuan sa YouTube mga ka-listeners no naot tag na mamalit no Manay siguro na agi yung admin. Kaya mahal ba load ani kay di na man di na niya ang unlimited nga to ken text ba. Dito ako gigamit yung mga listeners no nag-back up ko pa-load og kanang Globe kay kaso muhinay ipuli-puli na ko ba sa Globe. Pero mo lagi kita ko gasto mga listeners mo gini sa mga makawa og gana. Dako gasto dali ra mahurot kining Globe kining dito dako sa gasto pero kuan sad di sad kaayo parehas di lahi ra gito TNT sa una kung wa pa madaot ba so bitaw kayo ni upload dali ra kayo kini agwantahon na lang gid mga listeners nya pasayloan niyo kay dugay kita ka sumpay aning drama basin ang uban nagtuon na kuan wa na to kasumpay man wa na mag-upload paita bitaw mga listeners og makawa sa gana sa sinungdan gyud kining internet gyud kay mao man akong gikinahanglan gyud nga kinahanglan gyud kusog ba nga man muli di agwanta ko ring laing SIM card no? Ang basahon ako dahil si Her nawa ko kay bok asa ko dapat mubasa sa comment pero sige lang dili ko magsugod aning 1 month ago no kay kasang buwan na medyo kong kapin kung nga wa ko upload ari ko magsugod ang comment nga una si Hermelin Padayaw ayun sa kanin ni Randy Padayaw susun ang comment ni Hermelin Padayaw morning idol aha naman ang part 4 sa dramang Ako Imubang Higugmaon na-upload ang part 4 man kini na lang part 5 no nga atong isumpay karon ng sunod no nalit akong pasa no si Lia Ambrosio, salamat kayo kay Lingaw dyan sa imong mga drama taga Malungon, Sarangani Province, Philippines ug na duha ka heart na sticker. Salamat kay Lian Ambrosio. Salamat kay sa imong paminaw sa drama nga ako imo bang higugmao na. Og si Maribel Almasan. Mga idol ganan kay ko sa istorya pero sakit sad nga isipon si Dino kuya ni Jerry iyang napatay tungod sa iyang pagprotektor kang Jerry nga iyang manghod lagot una naon nga tanang paningkamot ni Dino para sa iyang manghod tas siya ra nagpatay may lang ang ending ni comment ko si Josephine Sirato sakit yung ending bitaw no kaang managlahing dalan yun
na minaw na taglaing drama kay Chaman nga nahuman naman po, no? Pero sakit din na lang itong managlaing gala, no? Si Ellen Harnett, malingaw na ba yan? Kayo ba yan sa una? Basta makabati niyo mga drama. Kay mao man gyud ang dalampanan sa taga Bisaya sa Mindanao kay wala may mga gadgets sa una. Mao gyud. Mao na nin magdaglingaw na tong mga pobre gyud. Radyong kahoy sa una. Malingaw na tagpaminos mga drama, samtang natin mga gipangbuhat, mangguna, maatos mga kaumahan, manglaba, manghugas, manilhig, mga higda-higda og udto, minaw mga kinakong suliran, lumana, panahon sa kagabi, minaw drama, samtang padong mato. Lingaw kita ni mga drama sa unang panahon. O pa ang mga gadget karon mas bita ganitong drama pa o pa ni gadget yung sa nanay gadget o naman. Sige na magduwa ng games ng uban, no? Hindi na kayo minaw drama. Kaya duwa games or sa mga lingaw, no? Naghanag mga kuan kabisihan, no? Pero kita nagbata matagi kas drama antud karon balag na natay mga high-tech nga gadget. Pero pabilin tang naminaw sa mga drama sa Armen, no? Kay nindot kayo daghang kag mahimong trabaho samtang naminaw, no? Lahi sa tanaw kag cellphone, no? Sa imong kuri-kuri cellphone o magtanaw kag TV, mabian ang trabaho gid, no? Pero kining minaw kag drama sa imong headset na ka daghang kag mahimo, no? Lahi gid ang naminaw kag drama kumpara sa matanang television, no? Ano pa i-comment si Ellen Harnett, kinsa ning babayan ni sa akin sa una si sa man naman din nagbasa niya agin, kay numdum na kung nabasa na. Basaw na nato dito yung comment maski sa uban pud nga mga drama maski introduction. Yes, nice. Yes, kaayo nice. Mo gyud, no? Tong ginhawa Philippines sa una, no? Nindot kayo. Kaya wala tayo kopya. Sinsya kayo, no? Mga listeners. Si Maribel Almasan, sakit jud kayo sa batian ang dain sa drama. Uy, lagot kayo. Saan? Mula ulo hanggang paa, overprotective si Dino. Wala, nagbinyo para sa kang Jiri. Tas ipatay ra. Tulo akong luha. Jud ay. Mo gyud. Sakit yun ang mong drama, mga kalisnes. O, naminaw si Gina Lynn Cabornay sa Ako Mo Bang Higugmaon Part 4, no? Salamat kay sa imuhang pagpaminaw. Si Tini, saan tayo? Saan may basa ni Tin Algabre. Dugay lagi ka mag-upload, boss. Pasensya kayo, no? Tin Algabre, no? Nadugay tag sumpay. Ilaay lang yung mga kalisnes. Usap pa awas ang gipapaway akong mata mga listeners sige atubag cellphone kay sige balik ning akong sa mata problema ba sige balik niya ako na pa kung tulo na ka drops ang nakuha na ko no? Napay duha dia akong ipuli-puli og pato sa mata kanang mo action bitag hubag mga listeners siya na sinungdan nga ni Paulay na nagyog ko kay importante minsan nga pinga itong mata na listeners. Na dito akong drops magpato ko panag sa labinag mapil na kong amor kumbag ba magpato ko yan na murang arang so mangamag kong edit maabot na po kong tagal stress kadawon action na po hubag yan na lang naman dito akong drops walang na akong mabit-bit na ipakita sa ako ninyo para ako na muna ako sa sinungdan nga yung relax ko kinidyo ang mata yan na kinisang kinalang ko kag mubawi og paulay kay lawas punan ba kay kung naagi sige ko pangamag sige ko bobo man ay sa sinungdan kining kulang tagtog ba stress kay lawas wala mawi ko paulay ba Nyanagi jud ko kasakit po dito naging bulan mga listeners muna nga usa sinungdan nga kinahanglan jud mo relax no nga pasensya sa uban no na natingala nga dugay gid ta kasumpay no so, yan concern gid sa lawas ang usa sinungdan no kaduharan na hinay signal kinahanglan mo ta mo kuan jud ba kay itong lawas may punan kinahanglan kita mag-amping papawlayon sa dili abusohon.
Og si Carlo Peruzzo, idol, pwede mo request mga drama ni Ray Boris. Idol, i-upload to, dol, salamat. Shout out from North Cotabato na lang. Pwede mo ding doon ka nagpahiyong, no? Matayo lang tayo pangita, no? Napabutay mga drama ni Ray Boris. No? Una pa dahil ko drama nga naa siya, pero dili siya mo ibida. Murag kontrabida, masyado siya to. O pala na kumarin sa mga kalas na. Try lang na ako apon. Di sila na ako musaad kay patakahuman na ng dramahan, no? Na si Roland is Kugonon. Thank you, Idol. With emoji nagpayong mo sa payan, Roland Kugonon, no? O si Haranan ni Earl. Boy, pwede ko mag-request ng mga horror nga drama, pareha ng panugon o daghong sa sapa. Salamat, boy. O keep safe always. Di kita ka-upload ng mga dramahan, no? Panugon o kining dagong sa sapa. Kaya nanay nag-upload na no? Mga po ko yung mga horror nga drama karon no? Naalam ko drama sa una siguro itong ang mga kaliwat, pero naalam ko yung nag-upload na sa YouTube, no? Nga murag way pagkahuman. Na ako final na episode sa akong mga folder. Nalang di kulang mo nang wala ko gi-arrange ba. Pero na ako final ng dramaha na ang mga kaliwat sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. No? Nindot ko kung dramaha ibalik o ganahan mo. Wala na nay malat ang kay sa man wa man ako ma-save ang uban. Nya si Cheryl Luha. Hi sir, shout out ko sa akong amiga sa Saudi na si Nelisa Pioquinto Hasmia. Ranain og akong bana nga si Jimmer Sambo pero may kuminaw from Kuwait. Kinadigan heart ang comment, no? Salamat kay Cheryl Luha. O gatong balik ko, no? Shout out sa mga amiga dito sa Saudi nga si Nelisa Pioquinto Hasmia Ranain o imong bana nga si Jimmer Sambo. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, Cheryl Luha, no? Si Maginda Harman lingaw may nga maminaw diri sir from kananga Poblacion Public Market. Pasensya mga kalisunod, taas tag intro, no? Sao nang biyaan ng mga ito nagbasa ng mga comment ko, no? Pasensya kayo mga kalisunod. I-forward lang na yung dito sa drama, no? Sa mga di ganahan sa itong vlog. Salamat Maginda Harman, no? Diya, sa kanang Poblacion Public Market, no? Salamat sa pagminaw sa Digong Kanto Boy. Ginalyn Kaburnay, ay salamat makapaminaw na sab ko pangtanggal sa kalay habang mag-umbra ko diri sa Saudi. Salamat idol. Uy sa payan Ginalyn Kaburnay, no? Diya sa Saudi. Salamat sa pagpaminaw, no? Sa part 4 aning drama ang Ako Imo Bang Higugmaon. Maginda Harman, makalingaw idol imo mga drama. Salamat Maginda Harman, no? Nalingaw pagpaminaw sa mga drama. Si Nino M. Bitua, boss na patong drama sa una nga kurat sa Libra. Paborito dito nako nga mga drama sa DWHP. Basin ma-upload to nimo boss. Basin na ara sa DWHP archive. Hihi. Wala gitay na kuha na ning dramahan ni Nino Bituan. Wala man sila gipang archive sa kuan. Sila mga drama. Nya murag naara gina silang istasyon ng mga drama sigurong kopya nila ba. Salamat Nino Mbitwa, no? Antonio Infante Lodge, salamat ni Andrew ang giatangang drama sa akong asawa Lodge na si Jocelyn Infante na siya namati. Salamat kayo Antonio Infante, no? Imo din asawa na si Jocelyn Infante, no? Banto ng parehag apelido, no? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw mga kalisinas, no? Antonio Infante o Jocelyn Infante, no? Salamat kayo. Si Mami Bisdak, salamat ko sa pag-upload amping shout out from Saudi. Shout out Mami Bisdak mo sa Saudi. Wasak pa yan o salamat sa pagpaminaw po, no? Si Erwin Barcelona, ang radyo man palihog dol. Salamat idol with upat kahat. Amaw din ni nag-PM na ko, no? Si Erwin Barcelona. Na ako kopya sa radyo man murag kay kuan na to murag 16 mas ka episode or 18. Pero padong nas katapusan mga ka-listeners, yung mo intro ba, kanang sinugdanan yun ba, nganong naingana, nahimo siyang superhero. No? Pero pwede na ito isulti siguro, o kinsa itong mga nakapaminaw ng dramahan, no? Ikamula isulti sa, i-share lang ninyo kung kinsa nang nakapaminaw, kung sa sinugdanan nga, nahimo siyang radyuman. No? Basta kay nanunduman ako kay kana si Roman may ngana to, no?
murag reporter man siguro na siya, si Roman. Kanya, na kuan siya ba, murag na-discuss siya ba to? O giluwas ni Ramine, ang batang bronze. Kita gipasahan sa iyang gahom. Muna nahimo siyang radyoman. Gibase mo na sa mga reporter sa DOHP, no? Kanang radyoman ba? Kini ang inyong radyoman. Yan na ito, di ba? Gibase na nila ba sa mga reporter ba? Gitawag nila radyoman. Kay panahon sa nanay mga panghitabo, mga sigasya na adyo kanunay ba nga na. Nang gibase nila ang lang superhero nga ganyan lag radyoman. So sa mga nakapaminaw ng dramahan no, nakatimaan pa isulti ra ninyo no, kay atong isulti ba kay para ni-upload ito nga padung nas ending di na mo maglibo kung say si intro ano yung nahimo siyang radyoman no. Kay na ako'y kopya padung na lang gis katapos ang sumpay. Kasi magmahay ba sa man ay dito na mag-ending usara man ka uploadan dito na magkatapusan no. Muna akong muuyon mo ato na siyang i-upload no. Pero so, katong mga nakapaminaw, comment na mo no kay ato nang i-share ang sinugdanan ang drama radyoman para dito na tayo sa upload sa dito katapusan ba kay namo gud request no si Erwin Basilonia niya kulang mo dito akong kopya dito na magkatapusan ako ang episode mo koy mahimo nino kay wala koy kuha bang record nga gikan sa sinugdanan kay to panahon na gud trabaho ko makapaminaw ra sa kong day off na ko ba ana pong naay muli yung tuyo og kanang break time na ko para paminaw sa drama unang wala ko makompleto ang radyoman no og paminaw wa ko ka-back up og record sad no nala ko ipipila nga na kopya paingon sa tapusan mga Erwin Barcelonia no kung okay ra ninyo upload na to ni dito katapusan no ang radyoman para katong wa ka paminaw amao din ni radyoman dan nindot dai pero sayang na kay way sinudanan nya comment lang mo mga kalasinas no nya kay ta pasinsa sa itong intro vlog no nga mabot yung 20 minutes ani kuha na lang i-forward na lang sa mga di na ganahan mga taas ng vlog no balikan lang ninyo yung vlog kung mahuman mo paminaw sa drama kay karon pa sa kabalik ko niya nataas-taas nila itong mga pagbasa sa comment no salamat kayo Erwin Basilonia no sa imuhang request nga radyoman panginikamutan ni puhon og mo okay ra ang uban ba mo comment sila nga okay ra balag katapusan dito balag na ilaktaw no basta makapaminaw lang itong wakay paminaw no nya sila yung habman hello idol sir thank you jud kaayo hulat jud ko ani sir amping kanang idol lima ka heart no salamat kay Lingil Habman no, sa pagpaabot o pasensya nga dugay ta nakasumpay Josephine Sirato salamat jud ani nga episode dugay jud ko naghulat ang isa pa yan no pasensya kay dugay po ko naka-upload Rockstone Cold welcome back boss dugaya sa update sa kasunod oy gimingaw na ko mamati ang maminaw sa drama emoji nagkatawa no nag like no salamat kay Rockstone Cold no salamat sa imong pagpaminaw kanunay no ya pasensya nga dugay ko ka sumpay Lisa Amper salamat sumpay sa wakas na jud sumpay amping pod sir idol lawas sa puhunan with heart no salamat kay sa concern Lisa Amper na sakto ginin mo Lisa Amper lawas sa puhunan kinahanglan mo paulay nang nadugay-dugay kitag sumpay sa drama no salamat kay Lisa Amper no si Maris Reyes hello sir John I'm sick and listening. Thank you, sir. Upload. God bless you. Emoji nagpayang mong heart, no? Salamat po ni mong Marises, no? Ikaw ang sika, no? Ang una nag-comment, ano si Kuano, si I am Charis, no? First viewer. Si I am Charis, first viewer, o emoji nagpayang mong heart, no? Salamat kayo ni I am Charis, no? Kasi ang unang viewers, aning part 4 sa ako ay mo bang higugmaon. Sikan si Marises, no? O si Lisa Ampre katulon, si Roxton Cold, no? Mga itong mga nag-una dyan og comment no nag-abti kayo mga comment pa no salamat kayo no og si Morgan Morales boss maka-upload ka sa GSK sila Indiandat og Kuya Rans boss na ako anang mga GSK man pero daghan na may copyright mo na siya kay mga music mga kanta-kanta na sila ba man wala ta mo upload no sponsor siya sa Biotrope no mga nga wata nang hilabot anang mga dramaha kay kuan man sa Bayot sponsor na sa Biotrop no? Sa UHP no na una tay kopya na pero
para laging copyright sa kanta-kanta nila, no? Pero istorya ra, pwede ra, ito na siyang edito, no? Salamat Morgan Morales, no? Sa imuhang comment, no? Si Jackie Rose, salamat, shout out me go with heart, with emoji nagpayo, no? Salamat kay Ma'am Jackie Rose sa imong pagpaminaw sa, no? Sa part 4 ni ako imo bang higugmaon. Ya, pasensya kaya karon patasumpay sa part 5. Si Indelin sana may kasunod na agad. Pasensya kay Indelin, no? Kay dugay kinabusos tag isang buwan kapin, no? Karon pataka balik. Salamat sa imong pagpaminaw, Indelin. Nya, niabot na mag 20 minutes din itong vlog, no? Di na maglangan mga ka-listeners, paminawan ninyo ang part 5 sa Ako, Imo Bang Higugmaon? Sabi nila, walang araw darating ang Nakugang si Aldo sa dihang gisinghagan siya ni Henry aron pagawson gikan sa opisina ni Barbie. Malaguton nga migawa si Aldo ug misumbong dayon kini sa iyang inahan. Gida ni Barbie si Henry sa kantin. Mao'y gisulti ni Henry nga murag dunay nagtukmod niya aron moadto sa opisina ni. Samot ang pagdaig ni Barbie kang diyo niya paeng. Nga bisag patay na siya, manalipod lang gihapon sa mga binuhat nga duol kaniya. Unya, giatangan ni Aldo si Henry sa iyang pagpauli aron siya makabahos. Niya ang laing sumpay ning sugilano. Ako, imo bang higugmaon? handa ko. Animal. Hain pa kaning inutil. Naglungot-lungot gid ko sa gibuhat din ako. Ang inutil na ron. Makatilaw ka giron ako kulata, inutila ka. Daan pagi ko. Sudiri! Diyot lang. Usod bida ko. Ay lago bira. Imo kong giwakli. Imo kong gisinghagan, ha? Pues, muna ako ibawas mo. Hoy! Unsa ko na? Ayaw pang ilabot! Si Dong Henry ko na imong sukmagon. Anong di man ko nimo pahilap doon? Sagdi lang, Brad. Ako ng problema. Hoy, di na mahimulong, oy. Kung unsa imong problema, ako usab ng problema. Daan ba ako gitugo ni Sir painga, di ka nako pasagdan. Di ay! Gitugon ka di ay? Pues, ikay unang makatilaw ning akong kumo. Ay! Oh, sa! Gitugon ka? Ha? Ganong imo mangkiamong si Brad imo. Wasay saon niya imong sukmagon. Maulay pago sa mga tao hilabtanon. Nanubra ka na gud, Aldo. Yo, saman? Mano-mano? Ha? Mano-mano? Ay! Ako na sa ino. Gingnan ka na kung sobra ka na! Ay! Agay! Tikay ang ka, boss. Ako nga naigo sa imong kumo, wa man matikay ang. Pero ikaw nga naigo sa kumo ni Dong Henry, natikay ang. Nangalit ka, inutil? Kay nangandam. Mayra. Unya kabi kay naigo ka mo yung kadngalit ko. Ay! Kani adto gyagwanta ko lang ang imong kabasado. Pero karon, di ka na magkadapat sa kumpalit, Aldo. Hambugero! Hoy! Bangun ako diri! Imong! Isang manggaha ka. Ay bangon yan imo. Kaduha ra ba kung maigo sa imong kumo, ha? Bangon di ay! Animal! Animal ka! Ngano na? Ay, kita gida. Ma! Ay. Unsa inyong gibuhat sa akong anak? Ngano nagyakaman ka sa yuta, Aldo? Ma! Ikalitan ko kusok ginutil ma ang tabagi taon ko makabarog. Dali be, gunit sa akong kamot kay birahon ka na ako. Huymong! Naginanaw ka lang? Ma'am, kaduha ko maigo sa iyang kumo. Anong ako man siyang tabangan, madam? Inyo kita ba nga lang akong anak? Way, nagtabangan niya, madam, uy. Tabangan oy! Madam, ato man ng istorya, no? Pag-update niya sa gate, iya da yung gibira si Dong Henry. Midagan ko aron mo uwang. Pero ako naman hinuoy gisukmag. Igo noon ko. Kaduha pag yun. Unsa man ka, Henry? Nakaud-haud ka na din, he?
Kaya naman si Boss Aldo ang nanguna, madam. Hello, Mimong, ha? Dili, kaya kong ipangutana. Ma, karon nga wa na si Papa. Wa na ko'y panaganan. Kung kaniadto nagpakahilom lang ko, kana kay di ko gustong mahasol si Papa sa itong panagbingkil. O kung sa ibot mong ipasabot ang imong gisulti? Ngabi kay wa na ang imong amahan, imo naming hinginlan din, he? Way manghingili ninyo. Pero karong higayon na, barugan ko na nga akong katungod. Hoy, Inotel! Inotel, way batasan! Balik dire, makiksulti pa ko nimo! Hala, madam. Inotel! Hala, madam. Wa yun mulingi si Dong Henry, madam. Aray, uy! Madam, nalayo mo sa kong gidukol, madam, uy! Ngano mo apil ka man? Hala, pauli na! Aw, Pauli! uli na yung kukod! Bantay lang mo, madam. Bantay lang mo sa Aldo. Sigaagi mo sa mga mata ni Sir Paeng. Hilang buang! Bidang disgrasya. Huwag ko makabantay sa kumo niya itong inotil. Aldo, unsa may ato rong buhaton? Nga murag musukol naman nato ang Inotel? Unsa may atong buhaton, ha? Kung ihatang papahawaon din, eh. Di ta mamahawa, ma. Unyag magdaog pulis ang Inotel. Aron gyud ta papahawaon din, he. May kasal pa na batang atimanon? Kanang inotil mo ay mawaha nining paya. Unsa may atong buhaton? Hiluan ang inotil. Unsa? Unsa to imong gisulti, Aldo? Hiluan ang inotil. Unyag mamatay ang Inotel. Kita dayoy masuspitsahan. Kay kita na may iyang kontra. Gawas pa, ni Asya dinhi magpuyo. Hinay-hinaya nato siya hilo. Way makatumbok nato, ma. Paghuna-huna lang og lain, Aldo. Ayaw lang ni anang hilo-hilo kay mahadlo ko. Kinahanglan mabuha sa atong pananaw ang inotil. Maghuna-huna tag maayong paagi nga mawa kanato ang Inotel. Kanang paagi nga dili dayon kita mao'y masuspitsahan. Ha! Utro po tong driver. Jesus, ay nalatong initi si imong. Tingalig, wala niya mo drive ni mo. Ha? Ya, saan naman? Doon na ka na'y bayar sa yuta. May gikasabot ako. Namiga na ako ang asawa sa usa sa mga negosyante nga higala ni papapaing nimo. Utanaw ko no siya sa yuta. Dili ka ni musulti nila ni Barbie. Ayaw ka bala ka. Kurap sa tong babayhana. Sugarol man sa kasino, unya madyong pagyod. Nagkinahanglan po siya kwarta. Dili di siya mo palit. Dili. Mga hintira ko no siya. Ito na taas. Aron sa butan na tog maayo ang pagbaligya sa mga yuta nga ni anako ang titulo. Oh, ni amalagi ka. Gimingaw ni mo. Char. Lingko day, uy. Thanks. Lahi gyud ning makahumantag eskwela, no? Nindot ang imong office tay. Bugnaw. May screening pa sa gawas. Unsa? Daghag pangutana una ta makaso dinhi. Ay, busy magkukuday. Awan sa may ato nimo. Abi ni mo day, no? Dito ba ako ganiya sa minteryo? Ug ako yung maabtan dito si Henry. Mabitaw iyang sulti. Nanawag ni mo si Henry? May anikit siya. Naluoy kong Henry day, uy. Ilong tuwapos na kyud siya. Nagtupad kud ang nitso sa iyang mga ginikanan. Mao gini iyang gipangandoy day sa dihang namatay si Tiyo Paing. Usbon ko sa pagpasalamat nimo. Nga naman. Ikay nakaanghel. Nga nung misugot si nang dadag sa pangandoy ni Agaw Henry. Nga nung pugnan man sa nila ang tinguha sa anak. Anter di ay nimo si Aldo? Hindi, uy. Naminaw lang siya sa una-una, day. In love kang Aldo, day? Parehas lang mong Henry, da. Doon ay pagduda. Imo man kung ibahilo ang imong pagtuon. Nagdali-dali ka mas papakasal ni Aldo. Dili na ko makaagwanta sa nagro na kumaginikanan, day, uy. Makaeskwela ka ka? Gihatagan naman gani kog pang pa-enroll ni Aldo. Ha? Ug mao'y iyang gisaad na ako. Nga bisag minyo na mi,
Mupadayon gyud ko sa akong pagtuon, hantod nga makahuman gyud ko. Usa naman lang katuig ang akong kuwang. Ay, para nako, day. Di gid ang ngayon si Aldo nga mamahibo ni mong partner in life. O kinsa may angay nako, day? Si Henry? Hoy, wa ko'y ginganlan ha. Saon, gilikayan man ko anay mo'y kaagaw gud. Siya bitaw unta to'y akong apple of my eyes kani adto. Pero sobra og ego ay mo'y kaagaw uy. Dili ba ya, day? Kinsa may di maglagot uy. Babay gud ko day. Unya ako na gani mo yung nangitag paagi aron magaduol mi. Pero mulikay man gid siya. So sa ato pa, wa gid siya gusto nako. Priority lang niya ang iyang pagtuon, day. Gusto niya nga doon na siya ipasigarbo sa iyang amahan. Nakalitan ba ako sa dihang iya kong gipangutana kung nahigugma ba ko ni Aldo day? Nga naman ka nakapangutana man si anak no? Concern lang sa imong kalipay. May concern day siya nako. Day, wa day patrabaho adin ni si Aldo? Uma siya gusto nga matrabaho din eh. Iniguman akong eskwela ba? Patrabaho ako niya ko din niya. Masugot si Aldo. Nganon dili man. Nganon di man siya musugot nga kumpanya man ni siyang papapaing. Gawas pa. Anugon nga dili ko magamit ang akong kurso day. Kung dili ko manarbaho. Okay ra, basta dili lang ka mamili og trabaho. Dili uy. O yun sa man, ato ta sa kantin. Sige, why not? Tao-tao na sa tangwa magkabanding. Let's go! Pa, ma, sorry ha. Wa ko kapugnya ako kaugalingon. Nahimohin akong buksidor. Bitikay ang masap si Aldo nga naigos kong kumo. Pero nagbasol ko pa, ma. Wa mo gyud ako toyo nga mupasakit sa kuy si katao. Pero si imong manggoy na igo sa duha ka kumo ni Aldo nga para unta nako. Bisan nga akong dunggan pa. Sa dihang naigo si imong kabuutan si imong driver. Pero naigo sa kumo ni Aldo. Duha gyud kay gayon nga naigo si imong. Natandog ko sa gisudya nako, Imama Dadang. Nga kay wa na ka pa, ako silang hinginlan. Ang tinuod, wa ko'y tinguha nga dunay mawati ni. Tubangilan ko pa, ma, na makapugong ko sa kugalingon. Tubangi ko ninyo na magmalinahon ang akong kinabuhi. Di na lang kumubalik sa ilang sirpaing oy, Miss Barbie. Nga dili naman ka mabalik dito. Hangtod karon, Miss. Wa pa gyud mawa ang kasakit sa kumo ni Aldo nga miigo sa akong naong. Unsa? May gani wa maapapangig. Kay kung maupa, kuya pantingali ko. Gisukmag ka ni Aldo? Pakurasyon dayon. Unya ikiha si Aldo. Ikiha gina siya imong aron dili maanan sa pagpangunog. Ubanan ka nako. Mukiha ko, Miss? Gisakitan ka man ka. Sakit, oy. Pero kung mukiha ko, pagitaag yung kong testigo, ana. Kakita magha si Henry. Ay, mauwa kong muhangyo ni Dong Henry, Miss, oy. Ako'y muhangyo ni Gaw Henry aron mo saksi siya dapig nimo. Kita man gid ka siya sa pagsukmag ni Aldo nimo. Nganong di man siya makakita nga siya man dato isukmagon sa salbahis nga Aldo. Unya kay midali man kog dool aron pag-uwang. Ako na hinuin igo siyang kumo. Salpahis ko ni Aldo. Dinhi siya gahapon ng hagis. Nanghagi siya din, Miss? Maayo na lang kay may abot dayon si Agaw Henry. O gisinghagan hinuon siya sa pagpagawas. Ha? Gisinghagan ni Dong Henry si Aldo? Unya, migawa si Aldo, Miss? Migawas. Hala, misuko lagi dahil si Dong Henry? Unya, Miss,
Sa dihang niigo ko kaduha sa kumo ni Aldo, sukmagon sa bitaw siya ni Dong Henry, tikay ang lagi. Kinsay mi tikay ang? Si Aldo gud. Bugata di kumo ni Dong Henry, miss. Kay knock-out na iyang kontra. Hina di kumo si Aldo. Kay wa man ko ma-knock-out. Wa gani ko matikio. Kinahanglan mo pakita na si Gaw Henry sa iyang pagka-superior. Kaysa dili madugay, siya na'y president ni ining maong kompanya. Uy, kanindot gud. Dinod ga, miss? Mao ni nalatid sa programa ni Tiyo Paing. Kisa may laing sumusunod niya nga, wa naman siya asawa. Bugtong anak si Agaw Henry. Busa, ang tanang katigayunan ni Tiyo Paing hangtod na kining kompanya, masunod ni Agaw Henry. Ha! Buutan na gihapon ang atong amo, miss. Dali na imong, pakurasyon na ta. Ay lang ka, miss. Uy, palagyo lang unan ako ning higayuna. Total, grabe magbaw si Dong Henry. Pakurasyon lang imong. Ay na lang lagi, miss. Basta, di na lang ko mabalik og drive para ni madam. Balik imong. Aron doon ay magkapaniid sa ilang mga lihok. Ha? Nagduda ko imong. Nga may dautan na silang plano bato kang Agaw Henry. Pabilin una sa ilang dadang. Og bantayi si Agaw Henry. Dili ko ikaw pugson nga ikiha si Aldo. Pero balik sa ilang dadang. Bantayi sab ang ilang mga lihok. Magpa-enroll ka na? Oo, Aldo. Aron makapili kog oras. Graduating ra ba ko? Unya doon na patay ati Manon nga kasal. Ikaw di ay. Unya na lang ko eskwela. Muundang ka? Nagkahuna-huna ako sa pagtrabaho sa kumpanya ni Papa Paing. Maayoy noon. Aron doon na kay experience. Ako ra baon niya padre di pamilya sa tukuron kong pamilya. Kinahanglan nga may ika-intriga ko sa kong asawa. Atik sad ka da. Tinul bitaw. Ikay unahon ako sa pagpag-graduate. Kung makahuman ka na unya, mahimong anak pa kumutiwa sa pagtuon. Humanon ko ang enrollment, Aldo. Kaya ang sunod na kong asikasuhon, mauna ang atong kasal. May wedding planner ka namang gikasabot, diba? Bitaw. Pero, mahal ra ba gipangayo kay iya man kuno ang decoration. Oy, problema. Basta malipay ka lang. Ingon ko ni anak ni mo kapinangga, Aldo. Wa ka day mo tuo nga love kaayo ka na ko. Tingalig human sa atong kasal ha. Labi nag mga anak na unya ko, mangita kag lain. Promise, Pam. Ikaw ra gyud ang akong higugmaon. Mao gani kami sugot ko nga magpakasal na ta. Aron di ka mailog sa lain. Human sa atong kasal, asa man ta mamuyo? Sa amo, asa pa man di ay? Wa kay huna-huna nga magtukod ta kaugalingon atong Pinoy-anan? Si mama na lang usas bay. Mausad no. Sige, bahala na. Unya na lang ta magsabot mahitungod ana. Unahon ko una ang akong enrollment. Salamat kami nga pa. O gamay pag nagpa-enroll. Mamili kong oras nga. Magkatabag ko na yung Barbie sa opisina. Graduating na ba ko? Henry! Oh, si Pamela. Sa'yo ka din nagpa-enroll? Oh, oo. Ikaw ra? Kauban ako si Aldo. Inumiduol ka ba din eh? Nga naman di kun maduol ko nimo. Doon ay masuko? Pamela! Kinang imong kauban may masuko. Sige, muna ko nimo. Kinahanglan mahuman ko karo adlaw. Pamela! Suman! Gitawag ka na itong inotel? Naa ka na sa dian ng inutil. Ako may unang nakakita ni Henry. Busa ako sa giduol. Naibaw ba siya nga magpa-enroll na ka? Wa, uy. Unsa may problema, Aldo? Di ko gusto magpaduol ka niya itong inotel. Unsa? Ngano nadugay ka mag-anhi imong? Di man gani unta ko manhi, madam. Unsa? Sakit pagod og akong naong sa naigo sa kumo ni Boss Aldo. Mihangi ako sa opisina nga adto na lang ko mo report. Pero wa pa mo sugot si Miss Barbie. Unsa man ang babayana?
Dako nagranggo sa kumpanya ni Paing. Ay, dako, madam, uy. Executive assistant gina ni Sir Paing. Ano ni ba man ka? Doon na may mimugi ka ni Sir Paing og sa board nga si Miss Barbie maunay executive assistant ni Sir Paing. Karon nga wa na si Sir Paing nimo. Kanang Barbie na mo puli. Ay, dili po, madam. Madam, ano nagsusi man ka? Gago! Ikay unang mihisgot. Oh, Sige na, malakaw na ta. di na to gamito ng auto, madam. Gago, uy! Nganon di man ta mag-auto? Aw, ingo manggug ka nga manglakaw na ta. Ngano bang nanawat man ang kumpanya ni Paing sa mga empleyado nga way otok? Parihas nimo? Paita, sabi mo, madam, uy. Asa man lang da ibutang nga akong utok? Natingali sa imong lubot. Katawa. Ang katawang ka. Nagtuwa ka, nagkomedya ko. Di na lang ta mag-alis, madam, uy. Ako nang ablihan ang pultahan sa auto. Okay. Sakay na, madam. Sa may nahitabo nimo? Wa man. Ganina ragi ko nakamatikod nimo nga murag wa ka sa mood. Hapit dili ka gani mo tubag kon makigsulti ko nimo. Wala ko ganahe sa imong gipakitang insecurity. Insecurity? Masuko ka di ay? Kung muduol ko ni Henry? Wa man ko masuko. Bago pa gani ko nimong gibauran? Nga dili mo duol ni Henry? Oh, unsa may buti pasabot ana? Di insecured ka ni Henry? Di lang ko gusto nga magpaduol ka niya kay tingalig magtuog katong... Inutil na sad. Dili ko gusto nga magpaduol ka niya kay tingalig magtuo si Henry. Nagigamit ko ikaw kasangkapan aron makatrabaho ko sa ilang kumpanya. Unsa? Mo ginay akong gipanagan-an ay. Pero dili tinuod nga na insecure in taon ko niya. Ngano ito ma-insecure man ko niya? Hapit ako takasla. Mao gani na ako nahibod nga nimo. Makapahiubos ba ang imong pagdili nako aron maduol ni Henry? Murabag wa kay salig nako. Di na mauwi. Pasensya ka na. Dako kay nga kung pagsalig ni mo, Pam. Sige. Di na ti kadidan. Magpatubil niya tayo, madam. Layo ba niya atong lakaw? Nganong wa ka man magsulte. Nga gamay lang gasolina ha. Abi man akong duolong atong atuan. Wa kay kwarta, madam. Hilom di ay. Sige, pangita gasoline station. Aron matubilan kinang auto. Layo pa gyud ang atong atuan, madam. Ay ko na pagsigig pangutan na diha imong na. Ganiha na ba ako naglagot nimo ha? Hala, no? Nga na good town. Nganong magsige makagtan-aw na ako diha sa samin? Iyay. Nga na magudig mo tanaw ko, madam? Ako lang yung gisusi kung natuog ka ba? Wa man gud ko mahibaw kung asa ta paingon. Paghuwat kung kanus ako ikaw ingnon nga miabot na ta sa atong padulngan. May mga tao man nga misugat ni madam. May sabot ini sila nga ani din ni magkita. Pero kalayo sa bining dapita eh. Mugawas noon ko bi. Kunuhay magpahangin. Pero kinahanglan makadungog ko sa ilang gipanagsultihan. Mugawas ko. Niaw lagi ka? Di ka kung nagpa-enroll ka o nakunan ako pag-diretso din sa mong opisina. Masa man, busy ka? Dili tanto. Gigutom ka? Mga tuta sa kantin. Tili magtuo ka nga, inikanin ako din Magpada ako din mo sa kantin ha. Mahurot ko din mo sweldo. Gago. Bitaw gaw. Gusto sab ko makaton sa trabaho din sa opisina. Good. Pero una ko ikaw tudlo mga tuon na ta sa kantin. Makakita gani ko nimo. Mahinumdum sad ko nga gigutom di ay ko. Let's go.
Unsa makalang gipakita ni Madam nga mangpapili sa iyang kikasulti? Mupaduol ko gamay bi aron makadungog ko. Hoy, Imong, unsa man? Doon ay nagsugo nimo? O chismoso ka lang? Nakasabot ko nga gusto kang makadungog sa among gipanagsultihan sa akong gikasulti ganiha. Madam, tingali ba yung nagdamgo ka? Nganong maminaw man sab ko? Kay doon ay nagsugo nimo, aron panidaan ang akong mga lihok. Hala, Madam. Tingali gipadamgo na kang sirpaing no. Nga ako imong guardian angel. Unsa? Oh, Imong, wa ka baya nakukuha ang nga driver ha? Aron lang magpatakag yag-yag unsay imong nahibaw-an. Tingalig, dili ka na unya makita. himuon ko nimong tagulilong, Madam. Ihog ta kastay tayan sa maktan buang nga ka. Ay. Kinsa nagsugo nimo? Kinsa? Sa unsa man, Madam? Sa pagpaniid sa among mga lihok. Uy, why nagsugod ako, Madam? Uy. Oh, Madam, doon na day ko'y angay panidan sa inyong mga lihok. Hamutan ni Moy! Imong timan yun niya. Basta masakpan ta ka, dili na yun makakita nimo ang imong asawa ug mga anak. Uy, pangita laglaing driver, Madam. Uy, gusto pa taong ko makikuban ug dugay uban sa akong pamilya. O kinsa masaya akong driver? May mo magpili ka sa ubang drivers kumpanya, Madam. Wa ko masweto nila. Unya, imo mo kong pasanginlan. Galingan ka? Dili na unya ako makakita sa akong asawa ug mga anak. Oh no! Dili man ka tinuod ang akong duda. Nganong mahadlo ka man? Sige ay, padayon sa pagmaniho. Giatangan ka di ay ni Aldo sa imong pagpauli? Oo. Di niya madawat nga ako siyang bisinghagan. Imo man kuno siyang gipatikay ang. Huwag ko magdahom-dahom nga matumba siya sa kungkumo. Mura magod og gidauban na akong oo sa dihang nakita na ko nga si Brad mo ang naigo. May hapit bitaw si imong kay nananghid nga dili na siya mobalik dito tungod sa nahitabo. Ako untang ipakihan niya si Aldo pero wa mo sugot. Dili siya gusto nga mahasol ka. Kay ikaw man gyud makatestigo sa nahitabo. May problema. Adam kong saksi nga isukmag yun ni Aldo si Brad mo. Dili lagi siya mo sugot. Hinuon, wa ko masugot nga muundang siya drive. Ako siyang gihangyo nga panid-an ang inahan ug anak. Ha? Dili ka manaot si Brad mong gaw. Nahibaw ka ba yan itong Aldo? Traidor nga budag pa ni Maus. Kinahanglan nga magbantay gyud siya gaw. Misugot man sab si imong. Ikaw kuno iyang panalipdan. Gaw. Nagkita gini sa pamilya sa eskwelahan. Bisaya mo pa enroll aron di samo. Ug mausab di ayang iyang una-una. Nagkasulti mo? Nagkasulti kay bidool man siya. Pero kadiyot na kay bidool man din si Aldo. Wa di ay salig si Aldo. Iyang gidang giubanan sa pamilya. Ang akong giampo ka. Nga dilaw ta mi magkauban. Parehas na ba may kurso? Dili gid kalikayan gaw nga makauban gid mo. Di ba parehas mo graduating? Lagi? Murag nagmahay man tos pamilya. Ha? O sa may gimayan? Ang imong paglikay niya. Kaw, duda ko. Ikaw mo inagustuhan ni Pamela. Ay, konsultihin na ko. Hapit na nun ng kasal. Nahinayak lang tingali si Pamela, kaw. Kaya wa na makaanto sa pagkanagar sa iyang inahan. Mubalik na sa opisina ko. Sige. Ato na lang ta magtiwas og istorya sa office. Makig-meeting na ang wedding planner, Pam. Kinalang mamili ka na. Unsang panapto na ang imong wedding gown. Asa man ta mag-meeting? Sa iyong butik.
Di ba ka mo may nagsabot sa maong designer? Kapuyan man kung magigsulti sa mga designer good. Magbuot man siya unsang panaptuna. Pam, may mong dunay ideya ang maong designer. Mahal man good ang maong panaptun. Tingaling mo reklamo ka unya. Dili, uy. Bahala nagmahal. Basta angayan ka. Atong paliton. May gigahin agad si mama alang sa atong kasal. Oh, mauman ka ha. Sige. Muadto ta sa butik sa designer. Kanus ama ko na makig-meeting na to ang wedding planner. Ugma sa hapon. Uban ko ugma sa bangko, Aldo. Ugma? Ma, makig-meeting ra ba ang wedding planner na mong duhan ni Pamela? O sabay mo palabihon, ang meeting o ang halin sa yuta? Nahalin na ang yuta? Baya, ooy, og ugma bayran. Hatos bangko, Oh, mo ba? O sa mga oras ha? alas 11 sa buntag. Aw, unahon ko na. Kwarta na ko na. Misalir day ang SPA. Imong, nasa Henry sa iyang kwarto. Oh, aman, madam. Nga naman, madam? Manihapon na. Uy, it's a miracle. Miracle? Milagro, Sa milagro? Ay, nakanahon na kanidong Henry sa manihapon, madam. Ay, alam, madam. Ay, tingali gipadamgo na sa ganang sirpaing, no? Karon na lang baba ni mo ha. Sagpaon ta karon. Napauli na. Pero sa'yo ugma ha. Di lang ko mo pakanon, madam. Nganong ako makapakanon? Nganong ako mang pakanon ang taong suberbio? Pobreng suberbio. Ay, madam, sad, uy. Di mas ka pwedeng ma-joke-joke, madam, uy. Pero, madam, wag yung kapadamguhan ni Sir Paing. Pinangga ko ni Sir Paing nimo imong. Busa, nganong iya man kong padamguhon. May masayod ka, nga nangandoy gani kong iya kong padamguhon. Hala, no? Mahal ko si Paing. Tungod kay iya kong pinangga. Ug, gimingaw na ko sa iyang bugnaw nga tingog. Bitaw, ma'am, sa, madam. Buot na bitaw to sa Sir Paing. Kanang panglakaw mi, unya, magabian mi sa pagpauli. Iya ko hatagal og allowance. Mao naman ka na ang imong overtime. Uy, di, madam, uy. Pahalipay na. Kay di magikumuriklamo nga, dugaming mauli. Asa man sad mo, kanang madugay mong mauli. Silos ka, madam? Silos-silos. Anong nangutan naman lagi ka? Gago. Patay na si Paing. Busa kinsa pa may ako silusan. Gusto lang ko masayod. Asa mo kung madugay mo sa pagpauli. Meeting good. Sige na imong, pauli na. Papaw lagi ko ka panihapon, madam. Uy. Ugma na lang panihapon. Sige na imong, lakaw na. Go. Uy, klaro ning amuha, uy. Bantay lang bitaw, madam. Sultihan yun ako si Miss Barbie sa akong nadungog ninyong duha ni Alto. Nga mangadto mo ugma sa bangko kay bayra na ang yuta. Nagtuo tingali sila ay nga wa ko maniid nila. Imong, Nanawag man ako nga mong hilaw. marika dayon. Akong duulon. Maring tupperware nga, puno sa sudan. Sige, bang ilong niya. Ah, Ay, sab nang makatilaw ang imong pamilya ning sudan nga wa mahurot. wani hilo, madam? Mas na imong hilo ay. Dinuod ka, madam? Mabitaw, nga wa ko ikaw agdahan nga manihapon din eh. Aron imo ning mada. Ay, salamat. Busilak pala ang iyong puso, madam. Unsay busilak? Mamon din na imong kasing-kasing, madam. Manggiloyon ba? Ugma pohon. Unsa? Bebe, hayan lang tapay rin, madam, kaya mapauli na ko. Doon na kay nakatunan din sa opisina? Doon na nagaw.
Sa ato pa, ready ka na mamahimong president nining maong kumpanya. Kuya, awasaw di mo gawin. Presidente madayon. Unsa man di ay? Anak ko sa tag-iya ng maong kumpanya. Og si Tiyo Paing mao dunay labing dakong share of stock. Magkapalit sa kong share ikaw? Mahimo oy. O sa man ato tong ipalit katong 2 million nga gihatag sa mga businessmen nga miyembro ni Tiyo. Oo, magkugaw. Ngano mao man ka? Kaw, ready na gani ang abogado aron ipadayag na ang last will and testament ni Papa nimo. Ako sang ablihan ang attache case nga gibili ni Tiyo Paing. Ha? Last will and testament? At si case? Dagan kang wa masayri sa gibilin o gitugo ni Papa nimo. Mao'y iyang tugo nako. Ngang attache case, ablihan lang kun mawa na siya. Dako ginubag salig si Papa ni mo gaw. Abot lang sa ni Tiyo eh. Pero, dili tagi kapasagkan kaw. Pero kinahanglan nga magbantay ka sa mga tao nga gikauban mo sa inyong bahay. Ay kabala ka gaw. Di na sila makahimo sa pagdaog-daog na ko. Ma? Wa na lagi ko makabantay nga mudungan na tog kaon katong inutil. Tingali gipahimang noan atong Barbie. Nga dili mo dungan na tog kaon kay tingali hiluan. Ang katawa man ka. Nagtuo man gud sila nga diha-dihaon natog hilo ang inutil. Mahimong butangan natog hilo ang iyang water dispenser. Aldo, Ay kabala ka ma. Ako mo'y mo maniho sa pagbutang sa hilo. Tuod ay. Pilay pagkahalin sa yuta. 5 million pesos. Alkansi ko na. Sila yan lang misuning bangko. Samtang ako, gibili nila sa auto. Di na mahimo eh. Kinahanglang doon ako'y ika-report ni Miss Barbie. Mangit ako paagi nga. Makaduol ko nila. Uy, may checking gitanaw si Aldo. Kinahanglang makaduol ko. Kinahanglang masayran ko kung ngano'y dunay chiki sila si Madam ug Aldo. Duda ko inida. Uy, hala, manggawas na sila. Mubalik ko sa auto. Abi ng chiki ma. Kaya ako lang ideposito sa akungan. Nganong adto maninimo i-deposito sa imongan? Ako ipanghambog ni Pamela. Nga dili gid siya ma-insecure sa iyang pagpakigminyo nako. Adto lagi ni nako i-deposito sa akong account, Aldo. Pangayo lang gud. Kung doon na kay pangayoon. Masakan ako sa auto. Ambil lagi ng chiki ma. Dili lagi mahimo. Ano bang mamugos ka man? Kung doon ay makadungog, makaingon gyud nga mga hangol tag kwarta. Basta adto nako. Adto nako ni i-deposito sa akong account. Di ano sila paingon din ni. Mugawas ko. Aron ablihan ako ang hilaw na kong madam. Ambil lagi ng chiki ma. Ngano ba nga dili man ka makasabot? Pangayo lang lagi kung doon na kay kinahanglanon. Makig-meeting ro namo ni Pamilang among wedding planner. Kinahanglan di ko nagana sa paggasto alang sa among kasal. Dili Ayaw lagi. sa pagsakay lagi sa auto, ma. Ambil ng chiki. Malipay na sa pamilya nga. Nga makakita sa... Nga doon ako'y 5 million pesos nga i-deposito sa bangko. Ayaw ko gunite. Musakay ako sa auto ba? Pita sa mga maoy. Nausa. Adto lang ta magsulti sa bahay, Aldo. Sige na, Imong. Manlakaw na ta. Asa man ta, madam? Diretso na ta sa bahay, Imong. Uy, wala. Doon na may bukbuk sa auto, madam. Palargada yan ng auto.
Bantay ka lagi na ako, ma! Inikulin ako sa bahay! Gamay ko lang hangyo ni mo, imo pang gidaho na ako! Bantay ka lagi na ako, ma! Nga naman to si Boss Aldo, madam. Ay, ito siya tagday mong. Ang man tong 5 million, madam, nga iyang ipanghambog ni Pamela. Uy, kadakuan ng hortaha, madam. Nga na bang susitador ka man kaayo imong? Kung sabi mong labot, ha? Wag mo ko'y labot, madam. Nangutana lang kugod. So ko magudo si Boss Aldo. Abigay na kog iya kang pasakitan. Dilingon ni anak kabarumbado si Aldo imong. Og ang pagmaneho mo ay atima na. Seryoso ka sa imong trabaho, ha? Kung misugot po si Papa nang matrabaho ko sa buhi pa siya tingali. Daghan ako nakatanan. Maglisod ka sa bagaw. Unsa pa man mo sa pagtuon kung mo trabaho ka? Hinoon, ba'y gusto ni Papa? Kung trabaho ko din magsugod ko sa uno. Janitor o ka, messenger. Maulay tuyo ni Papa ni Magaw nga masayod ka gud unsa ang kalisod aron mapalambo mo ang imong negosyo. Pero mas daghan kag mahibawaan kung makahuman ka gyud sa imong pagtuon. Muna'y ka doon ay pinamdum ni Papa na kugaw. Hangtod ka ron. O pag ko masayod, ganun giatake si Papa. Nagunahon na ka di ay anak gaw. Misteryo alang ka na kugaw. Ganun giatake si Papa. Kana mo'y gusto ko masayran gaw. Abi mo, sa di pa kumatog, huwag ka na inigmatan ako. Huwag ko lang ipangayo sa tuwa sa langit. Nga hatagag ka tinawa na akong pungtana. O gusto kong matubag niyo. Nagduda ko gaw nga may kihambing yung sakit si Papa ni mo. Nganong nanugon man siyang daan? Iyang kipakuha na ako ang imong NSO. Ingon man ang imong baptismal certificate. Unsa? Mauli kinagaw. Masakit man si Papa. Dili ingon na ito kadali ang iyang kamatayon. Doon lagi nakabukal siyang dugukaw. Ug mautong, giatake siya. Gaw. Gusto kong masayaran ka. Kung siya'y labot ni mawadadang uka ni Aldo sa kalit nga hitabo ni Papa. Kung imong masayran, unsa may imong buhaton? Ako silang pabayron ko. Mahal ka na ko si Papa. Busa magbayad yun ha. Ang mipasipat niya. Subang ka si Boss Aldo nga sa kastaas ay. Munghinay kong sunod niya aron makadungog ko sa ilang panagsultihan o kaaway. Tungod tingali sa atong chiki ay. Kuhaon ni Boss Aldo, may untag way makabantay sa akong pagsaka. Hay naman ang chiki, ma. May mo bag hinayon ni imong tingog, Aldo? Nagagot ako! Imo magsuluhon ng chiki. 5 million pesos na. Ug ikaw mismo nahibawagid ka. Nga ako mo'y dakong nahimo aron nabaligyan ni maong yuta. Tinay lagi ng imong tingog. Kalagot. Tingalig doon ay mga katabang makadungog na ito o musumbong atong sa inutin. Hotdon ko na siya pamatay. Aldo! Ang bilagin ng chiki. Sige. Mo-open tag-account. Imo ang 1 million. Samtang ako ang 4 million. Oh! Ako ba yung may dako kighagoan na aron mabaligyan ng yuta baya ha? Unya usara ka milyon nga kuwang niya. My God ni mo! Tagaan tabitaw na ako kung mangayo ka. Di na ko mangayo ni mo. Basta ihatag mo na akong chiki. Dili ka kontento sa usa ka milyon? Huna-huna asab ma. Nga ako intay natagbaw pasabot sa akong amigong abogado. Mahitungod sa... Basta na! Hinaya lagi ng imong tingog. Kaya tingalig doon ay makadungog ng atong lalis. Tunga lang tas kantidad, be. Tag 2.5 million lang ta. Badi ay. Bahinon ta na. Kapoy ni mo. Nala, sugot na lang ko. Liwat ka gyud na ako, da.
Ang hangan mo sa asa man ko niyo paliwat ta day. Nya, kano sa man niyo pailisi ang chiki? Ugmas buntag. Di mahimong karon na lang. Aron ako ipakita ni Pamela nga akong bank book inig adto namo sa among wedding planner. Gikapoy pa ko, Aldo. Ang binalalagi ng chiki, ma. Ako nalay pailis ana. Dili na nimo mailisan. Kaya ako ngan ang nakabutang sa cheque. Pita ini ay. Karon lang ilisi be. Hay, apurado sad nimo oy. Hala ato. Ato as imong be. Ipanda ang sakyanan kay malakaw ta. Hapit na ra pa manira ang bangko. Sige. Ako nga to ang kulukoy ni mong driver. Pagdali ha. O lagi eh. Pag-abot lang ta. Asa man nimo pailisin chiki? Dito gyapon sa bangko nga mi-release ni ana. May gani. Nga abti ko muna og. Hoy, mong. Andawang auto. Mula ka mo ni mama ni mo buseng. Oh, Di lang ko ninyo papaniltuhon. naong ba ini plato imong oy? Hebaw ba ka busing. Nga dili maayo ang mag-drive nga magkutoy ang tiyan. Mukuro kang kamot ano. Nala. Tagaan kwarta. Oh. 200 pesos na ha. Inikabot ninyo sa bangko, pangitag karinderya o restaurant. Aron ato kam kaon dito. Kano'y busing. Be, abi ang kwarta busing be. Gago ka na. Nasi mong kamot ang 200 pesos oh. Ato di ay. Lamat ini busing ha. Siguro aga makalakaw din mo sa mama ha. Magunsa mami sa bangko busing nga. Dito na mamiga niha. Ay, pakuta na! So, gusto ka sa akong kumo? Ha? Wala na nilabot busing. Sige busing. Akong waton si mama nimo. Oh, nganong ni akaman? Di ba karong hapon pa man ang atong meeting sa atong wedding planner? Doon ako ipakita ni mo. Unsa man? Surprise! Doon na ka di ay surprise? Doon na, oy. Sa higayon nga imong masayran ang ingon akong sorpresa. Makaingon ka gyud nga wa ka masayop sa pagpakasal nako. Murag naghinam-hinam sab kong masayod unsa ang giingon nimo surprise da. Malipay ka lagi. Sige. Huwat ako kadiyot kay mag-ilis ko. Gawas na madam. Paghuwat ay imong. Doon na kay laing chiki kuhaon madam. Unsay cheque? Oh, di ba? Naglalis pa mo mahitungod sa chiki? Hoy imong. Unsa gani imong madungog sa among panagsulti ni Aldo? Ayaw nig ipanapi sa lain ha. Labi na gyud ni atong Barbie. Uy, nga naman madam. Basta ayaw pangutana. Ayaw biyaing auto. Magunsa man ta dinhi Alto. Paghuwat lang. Sa higayon nga tawag ko ng akong pangan. Ana na nimo masayri unsa ang gingon ako nimong surprise. Wa gid ko makasabot sa imong giingong surprise Alto. Aldo, nailisa na. Og paghuwat nga tawgon ang imongan aron papirmahon ka. Ako gingida sa pamilya ma. Ay gusto ko nga sige unang makakita sa gingon ko niyang surprise. Unsa man gini Alto? Reynaldo Cortez? Itawag ng imongan. Papirmahon ka na. Kwarta na Aldo? Gihatagan na mugbahin sa negosyo ni Tito Paing? Bahin ko taon. Ila na na. Nakahalin ni Gyuta. Nga napalit ko gikan sa ihatag nga allowance ni Paing sa buhi pa siya, Pamela. Mao ba? Gipangandaman ko ang inyong kasal ni Aldo. Oh, nakakita ka na gid sa akong bangpok ha, Pam. Akong gipangayo ni mama ang akong bahin. Alang unya sa atong pagpuyo. Dili ko gusto nga magmahay ka, ganong ako mo imong gipakaslan. Wa ko mangandoy ni anang haruhay nga pagpuyo, Alto. Mauri akong gipangandoy nga magmalinaw na nga atong pagpuyo o magkasinabtan na ita. Aw, walay problema. Andam ko mo sabot kay mahal ko ikaw. Magmalinawon gyud ang atong pagpuyo. Kay good husband man unya ko. Unya?
Unsaon naman lang imong mga barkada. Oh, mas importante bang ako mga barkada kaysa akong asawa? Ikaw ragin mo ay akong kalipay, Pam. Bantay bitaw. Lagi. Sakay na sa motor? Ihatod ako nimo. Dili. Unya pa man ang atong meeting sa atong wedding planner. Palitan ti kag alahas. Aron imo isulob sa atong kasal. Aldo. Kung makasal sila si Aldo o Pamela, huwag kang kahuna-huna sa pagbalhin o puyo. Ha? Ano mo balhin man ko? Maka-afford ka, maginanao nilang doha. Ambot lang. Bisag dili ka pamutog anak ko, pero nahibaw ko. Doon na kay pagbati ni Pamela. Iba ako naman nagitugan mo. Tinuod. Si Pamela ang unang binuhat nga nakapitik sa kong kasing-kasing. Husto da ituod. Maantos mo kaha nga. Tadaan lang makakita ni Pamela. Labi nagmaglabing-labing sila si Aldo. Ambot lang kagaw. Hinoon, tuwara mo ko sa grahian. Mahimong di ko sila makita, kundi na ko tuyon. Ato lang una ka sa bahay ka. Sorry, gaw. Dili ko mahimong biyaan ang among bahay. Basta siguro alang gid ka wa, nga dili ka nila hilabtan. Di na sila makapaghilabot ako, gaw. Dili gani sila makakusi sa kumpanan. Kana mo'y ako'y paniguro ni mo. Salamat ha. Sa unsa? Sa alahas nga imong gipalit para nako. Okay ra na. Dili ko gusto nga mawahi ka sa luho. Husto tuod Aldo. Kinsa may imong best man? Doon naman ko'y best friend. Siya akong kuhaong best man. Nganon dili man si Henry. Katong! Inotil na sad? Aldo, imo sing igsuon dili ba? Usa angay unta nga say kuhaon nimong best man. Wa si labot sa atong kasal. Nag-away di ay mo. May mo ba? May mo ba din nata magiskot niya to, Henry? Basta dili ko gusto nga may labot siya sa atong entourage. Kuhaon ko ra bang maid of honor si Barbie? Kano ba ganahan ka bang itong pamilya, ha? Kay unsa man day naa sa pamilya nila ni Barbie og Henry Aldo? Ilang giayran si mama. Nganon di naman lang ang imong ate ang imong kuhaon imong maid of honor. Okay. Dili na lang ko mamugos. Tingalig mauna lang uni ato awayan. Si ate na lang akong i-maid of honor. Sorry ha. Naisa na ko gamay ang akong tingog, Pam. Pero wa man gud magustoy si mama sa ilang pamilya. Hinaut unta musabot sa among gibati. O lagi. Dili na ko mamugos. Dali na. Tingalig nagpaabot na nato ang wedding planner. Animal gyud ni si Aldo. Nakigtunga gyud sa halin sa yuta. Hinoon, may katarungan man sad nga makigtunga si Aldo. Siya'y nagmaniobra or makakuha siyang SPA. Kini kahang bahay o yuta. Nga naka ni Paing ang nakaputang sa titulo. Usbon kog tan-aw mga papeles nga gitaguan ni Paing. Kinahal makita ko ang titulo ni maong bahay ug yuta. Sa higayon nga nganra ni Paing ang nahimutang, mahimo ko kining ibaligya. Gamit ang SPA nga gipabuhat ni Aldo. Akong ibaligya kining maong bahay ug yuta. Niya ang wedding gown. Pagpili mo, Pamela. Pili ang labing nindot, Pam.
Mahal unya. Ay, okay ra. Tabangi ko pili, Aldo. Pulos man ni mga nindot. Ang gusto niyo mo ipili pamila. Bitaw, Pam. Nya, samtang mamili ka, Pam. Sukdan tayo nakahaldo. Okay. Unsa man, third ba ang gusto mo isaluha? Kanang yun. Kanang tuxedo. Oh, no problem. No problem man ka ang dato. Sky is the limit, Yads. Ayaw sa dana, Aldo, uy. Tingalig human sa atong kasal, wala natin magasto. Oh, mahimo bago na. Wala kasalig na ako. Di ba may nakita naman kang kaligunan nga ihatag ko nimo ang tanan mong kapretsyo? Mauman di ay no. Kinahanglang bongga ang kasal. Ingon man ang buwak nga atong i-adorno sa simbahan o sa reception. Buhatagin ang tanan, Yads. Aron ikapasigarbo sa maabot na kong asawa ang among kasal. Himuan ning wedding of the century. Huwag yun dinhi ang titulo ng pahi o yuta. Hain makaibutang ni Paing. Ay, kakapoy bayag panghipos, ting na okay na kong mga papeles. Wa ka hipusa ang titulo ng pahi o yuta. Ingon man katong asyenda sa iyang opisina. Anya, aron uniform gid ang gown sa iyong entourage, kinahanglan nga usaray ilang sastre. Kunod si Mayo, Yads. Ikaw nulay may baw. Kadiyot lang ha. Doon lang ko ipangutana ha. Hinaot ka di umasok ko. Unsa man na, Yads? Pila mo inyong budget? 1 million pesos. Really? Aldo, hinay-hinay di ako, uy. Unsa gyud 1 million, good. Oh, di ba gusto ko nga atong kasal mamahimong wedding of the century? So, kinahanglan bongga ang preparasyon. Nos to sab. Ayaw di patuyang, Aldo, ha? Wa na ba si Tito Paing na? Oh, kaya nga naman di ko das papa. Di bag-ingnan ka naman namo ni mama nga may tinigom siya gikan ni Papa Paing? O sa tinigom ni mama, nakapalit sa big mga yuta? Ay, mauman din na pamila. Hindi ka may reklamo eh. Ako manggoy gianugunan. 1 million gyud ang gastoon sa among kasal. Bisag 500,000 lang good. Kinay, sorry, Yads. Dili ko makasopak sa kong love. Ani na lang. Okay, 500,000. Pero wala ko labot sa catering. Pero apil na ang decoration sa reception. Okay, Ra. So, okay na, Yads? Okay. Pwede magpirmahay tag kontrata? Why problema? Uy, hala. Niya malagi si Dong Henry. Niya ka na nagtrabaho diri, Dong? Wa, Brad, oy. Nagpatulol ako sa kong agaw Barbie. Mo eskwela siya o na imong. Kumusta naman ang imong lakaw imong? Sa unsang lakawan, miss? Ang inahan og anak, sila gud si Dadang og Aldo. Uy, naglalis man to sila. Sa may ilang gilalisan imong. Chiki man to, miss. Cheke? Lagi, Dong. Giapas gud ni Aldo ang iyang mama hangtod sa auto. Kaya iya yung kuhaon ng chiki. Wa kay idea di inti ka ng mong cheque? Dito man to sila sa bangko, miss, sa dihang nakuha lang ni Madam ang chiki, gilab ni gani ni Aldo. Unya, murag gihagkan ang chiki. Pero gikuhag balik ni Madam. Og murag dito nagsugod ang ilang lalis. Tigalig limos to gaw. Imposible. Why limos nga magagikan sa bangko og adto i-address sa nga ni Dadang? Ingon si Madam, nga adto ra sila sa bahay magsabot. Wa di nimo paminawa dito sa bahay imong? May hinabit akong saka. Pero, maklaro man dayon ko nila. Motong, wala na kumulahos. Unsa man ka ang maong cheque? Well, miss, doon na may giadto ni Madam. Layo mo ko ito among giadtuan. Unya, lapad nga yuta ang among gihunungan. Lapad gayuta? Mao na dong. Nagsusi ko sa duha ka mga tao. Ug matod nila, mga surveyor ko to sila. Surveyor? Tigsukod og yuta? Oo, mao gyud na miss. Kay mao na ilang gisulti nako nga
Gikuha sila aron musukod niya itong halapad nga yuta. Gaw, wala pa ko may baho sa mga yuta ni Papa nimo. Hasta man gani ko, gaw. Ang akong nasayran, katurag yung inyong asyenda. Ang asyenda ni Henry. Okay na, ma. Gikasabot na namo ang wedding planner. Nagpinirmahay na gani mig kontrata. Og nataga ka nga akong 100,000. Nangayo ang wedding planner? Advance payment ko, no? Kasigurista gud niya. May na lang na, ma, aron dili ta maapay ki. Doon na ba yung among kasal ni Pamila? Patuon ka niya sa butik, aron kasukdan. Dili na importante nako. Ngano? Doon na kay problema, ma? Tugani ko, ma. Unsa may mo problema? Wa gyud nako makita ang titulo ning bahay og yuta. Wa ihatag ni Papa Paing ang titulo? Wa. Kay wa man sa gipatipigan niya mga papeles. Animal. Husto kasi mong pagtuo, ma. Tingalig tuwa niya gitago sa iyang opisina. Wa man tingali nag-okupar sa iyang opisina hangtod karon. Gusto ka? Magsusi ko dito? Humanaon na ang imong kasal. Pagkahuman sa inyong kasal ni Pamela, sudla ang opisina ni Papa Paing nimo. Hilnga ang tanan drawer dito. Makatutol pa ka sa inyong asyenda, Gaw? Di naman tingali, gaw. Gamay pa ko silihang gida ko dito lang ni mamang papa. Ikaw, nakaadto na ka dito? Wa pasad. Muna, kitsa makinakatultol sa mga asyenda. Sa'yo naman tingali ang pagtultol, Gaw. Ni aman ang report sa maong asyenda. Atong tanahon ng report, gaw. Gusto sa ko makailat sa gisaligan ni papa sa asyenda. Kinahanglan yun nga imong ila-ilahod ang mga tao nga gisaligan ni Papa nimo. Sa dili madugay, ikaw na yung mga tubang nila. Sila ka si Mama Dadang, gaw. Nakaadto na ka sa asyenda? Marika, Uy, madam, doon na lagi tang kuingan. unsa ba ka importante ang imongan, ha? Uy, importante madam, uy. Kung mataw ko nga wayngan, mura ko anag mananap. Nalagreklamo diha. Tingalig madritso nako ang imongan. Unsay madiretso, madam? Mamahimo ning imong kulot. Magkamaulik kang mo-joke, madam. Unsa joke? Wa ka di magtan-aw nga ang imong naong murag imong kunot. Mo sang gisamutan, madam, uy. Pesa ay nagpagreklamo. Imog yung ipaggarbo ang imongan? Kahilas nimo imong a. Unsa man, katultol ka sa asyenda ni Henry? Wa man ko makatultul, madam. Pero, nakadungog ko sa mong asyenda kay gisulti man na ni Sir Paing katong nag-meeting mi. Kunya ikaw, madam, nakatultul ka? Mao gani inutan ako nimo imong. Ikaw no gago gyud kay kasa. Abli na auto be. Doon na tayo doon. Okay, right away, ma'am. Oh, Gaw. Dara ang ledger sa asyenda ni Henry. Naaday may mutang sa Medellin ang mga asyenda. Katubhan day o 10 hectares. Gaw, may cellphone number ang nagduma sa asyenda. Ang nga nabutang din ni isip caretaker sa asyenda. Romulo Yares? Pero og niyang number, Gaw. O sa may itong buhaton, gaw. Tawga si Romulo Yares og ipaila ang imong kaugalingon. Sige na, Gaw. Aron kung gusto kang mutanaw sa asyenda, siya na matultol nimo. Kung maadto ko sa asyenda, gaw, kinahanglan kauban ka gyud. Mag-unsa man ka din, hey, madam. Chismoso. Ay, di man ko chismoso, madam. Mahibong manggutang anong niya ka din ni mo hunong.
Magpasukod ko gaon para sa kasal nila ni Aldo og Pamela. Uy, hala. Magpusukod kag gawon, madam? Uy, apil kag beauty contest, madam? Sa? Singan? Beauty contest. Una, kaya raman di ay. Ing nasagpaay mo. Ah. Ayaw biyay nga auto, ha? Nakunta ko na si Mr. Yares. Muanhi ko na siya. Aron siya mo na to sa asyenda. Mayo noon daw. Mitambong dae siya sa haya ni Papa nimo. Hangtod na sa misa o paglubong. Ha? O nga mo siya maduol na to? Dili ka maduol niya niya to kayo nagaw. Pero iya kang nakita. Kaila ba ka sila si Mama Dadang? Wasap ko makapangutana, da? Oh, ang imong cellphone gown may bagting. Si Pamela mo inanawag. Tubag agaw. Kung gusto siyang maani, panhiya. Sure ka? Lingkod ay. Thank you. Huwag ka mahadlok ka maani. Nga nung mahadlok man ko. Tigalig mag-away lang niya mo. Dili ingon ana kasi loso si Aldo. Pero ang nalipkan lang nako ba? Nga nung wa siya musugot nga iapil ko ka mundo ha sa entourage. Apel di ay unta mi. Ikaw may buhaton kong maid of honor. Og si Henry, iyang best man. Nakasiguro kung babag yun yan ang saldo. Wani mo pangutan as si Aldo unsa hinungdan? Giayran ko no ang iyang inahan sa inyong pamilya. Iya manggibali. Ang iyang inahan maoy arte. Kung mo ato kang tiyo paing, ang ako mga ginikanan, dili mo ganiin niya agdahon. Si tiyo na maikog. Pero dili na importante, Pamela. Kung lagi siya gusto nga maapil mo sa inyong entourage, amo nagdawaton. Basta ikaw nahibawag yun ka, nga dili may ingon ni anak kadautan. Doon na gay mas lahong panghinungdan. Nganong dili gusto si Aldo nga makakita na mo. Labi na gid kang agaw, Henry. Pero gusto man ko kung mutambong mo sa among kasal. Why problema na ako, day? Abot lang niya akong agaw kung mutambong ba ni siya. Asa bang gawa mutambong ka? Wa ba kayo mo presyo na to kung mo tambong? Ganong di man. Naon sa ba yung tawhana, uy? Kisabay mo priso ni mo ba? Bitaw, Pamela. Sige, matambong ko. Gusto sa kumutanaw sa halando mong adlaw siya mong kinabuhi. Din man ka. May ato ko ni Barbie. Nagtrabaho na day si Henry sa ilang kumpanya? O gano'n nagwata naman ka, anak? Ako man nakita dito si Henry. Kakonsabo man na silang duha. Ang sabay ka kung sabo pa. Si Barbie mo ay gisaligan sa amahan ni Henry. Tingali, gitudluan lang ni Barbie si Henry sa pamaagi sa pagpalakaw sa ilang negosyo. Ako kay dili man anak ni Papa Paing. Dili niya tudluan. Nagpatudlo ka di ay. Wala lang ko maghuna-huna niya, anak. Kay siya diyang mihangyo ko ni Papa nga mo trabaho. Pasugdon ko niya sa ubos. Imagine, janitor o ka, messenger? Wa pa man sad ka makahuman sa imong kurso. Para nako no, maayo nang magsugod ka sa ubos kay suhito ka na sa imong trabaho. Ay, ano bang sila may atong hisgutan? Uy! Sila si Papag mama ni mo. Nagpasukod na sa butik. Mauwaw man kuno sila. Ano siya mauwaw? Uban eh. Aron di sila mauwaw. Mga abang lang kuno sila. Di na mahimo eh. Di na mahimo, Pam. Nakadungog ka ba agad sa gisulti sa atong wedding planner, ha? Nga kinalang uniform ang tanan sa entourage. Mas labaw pa gid sila. Kay sila mo imuhatod nimo. Ako na bitaw silang giingnan. Sige lang. Huwag madto ko sa inyo. Dadon ako ang auto. Aron mapugos gid sila si Papa ug Mama nimo sa pagsakay ug magpasukod. Uy, ayaw, uy. Nah, musamot gid sila kaikog, ana. Basta, ugma. Ingna sila. Akong kuhaon. Aldo, dili ba mahimong magkasuod mo si Henry?
Ano bang imo makong gipangutanan ni anak? Unsa ba'y nahipos ni mo intriga dito sa opisina batok nako? Unsa bay intriga? Nganong miadto ka man gid dito? Nakonsensya manggod ko. Nganong dili si Barbie ang ako maid of honor. Best friends kud ming duha. Mas si Barbie pagoy akong kasumbungan sa kumakahiubos sa amo kaysa sa akong ate. Og wasad ko magtuo nga makita ko dito si Henry. Ug unsa naman sige panghambog di atong inotel? Naanasad ka ana. Sa ako biyang tan-aw ni Henry no. Matinud-anon siya sa iyang mga pung. Pida. Di ka gid mo tuman sa akong hangyo. Hangyo? Nga dili ka magsigig paduol ni Henry. Ha? Sa ako nang giingon nimo, wa ko masayod nga maabtan ko dito si Henry. Nga ako siyang makita dito. Ihatod na ko. Nasuko ka? Kung magatubang tagdugay, nahadlo ko nga maglalis lang ta. Maong sige na, ihatod ako sa amo. Inig-off na to, modretso ta sa bahay. Ha? Nga naman. Atong tanaw nang ibili ni Papa ni mo nga attache case. Doon nagayawi. Oo. Dugay na unta kumutugaan ni ini diha nimo. Pero mao may iyang tugon nga unya ko na ni ipakita nimo kun wa na siya. Bisol diyan na si Papa. Laki. Pero may bitaw ko mangutana niya kung doon na ba siya sakit. Ang kanunesad niya ito bag nako nga wa. Ug mo na akong gibahayan. Huwag ko magkasilbig dugay sa akong amahan. Pero ako siyang gitahon. Naibaw ni ana si Papa ni mo, Henry. Mamanggani hinungdan nga iyag yung gipangandaman ng imong kaugmaon. Pero kinahanglang masayran ko. Unsa gihinungdan nga nang giatake si Papa. Gaw, Mahimong dawaton ko ang kamatuoran. Nga doon ay gihambing ni sakit si Papa. Kini, mo'y akong gimahayan. Kaya ako magkasilbi niya. Pero kalit ang nahitabo niya. o sa may imong mahimo kung masayot ka. Wa na mas Papa ni mo. Doon ako'y mahimugaw. Gaw, Henry. Kinahanglang pahamtangan kong silot ang hinungdan sa kamatayo ni Papa. Kinahanglang mag-antusab ang magkasasa. Hinuon, mulutaw yun ang kamatuoran. Pero ipahinumdum ko lang nimo nga taas pa ang imong ugma. Ayaw pa daog sa kainit sa imong buot. Dali na, mamauli na ta. Oh, nga nung pa man ka mulakaw. Paagda ka nga pasudlon ako sa bahay. Lain na sa naagdahaw eh. Abi ni mo no, mahadlok na hinuon ko sa atong relasyon. Nga naman? Maglalis man gud ta. Kung magdugay taga-tubang. Mao niya na mahitabo kung man sa atong kasal. Di na mahitabo, Pam. Di ba giingnan ka naman ako? Nga sabtun ko ikaw, permi? Promise. Di na ako makiglalis pa nimo. Labi na gid kon imo kong pahagkon. Unsa? Bisag ka usa lang. Wa pagi ko makatilaw si mong lips. Dili pareha sa uban nimong girlfriend nga makiglips to lips nimo. Kasi nagpataka ni mong sulti, ana. Mao lagi na nakadaot nimo. Mudayon ka kasuko. Ay, wa ma ko masuko. Nangutana naman ko ni mo kinsa nagpatakag sumbong ni mo, ana. Di ko na tinuod. Kundi tinuod, nganong masuko ka man. O lagi ko masuko. Sige na, good. Pakisan ako si mong lips. Gusto na ko mapahaway. Sige na, lakaw na. Just paita. Imo na kong gihingin lang. Di ba nagpahatod ko nimo? Kay gusto na ko mapahaway. Gikapoy na ko. Sige na lang. Gusto ko mupahuay ng ako, prinsesa. Masuod na ko ha. Bisag sa aping lang unta. Bye, Aldo. Oh. Psst, Pam. Nga nung mura magkong nabalibuan ini ng pamila. Huwag ko'y gahom.
aron akong buhaton ngadto ni Pamela ang akong gibuhat sa uban ako mga uyab. Asar man ka. Say kayon nga makasalata, ako karag yun. Og ako yung palawayon si Henry. Unsa naman sa nihitabo nimo? Mura mag nagpaminti kas kalagot. Niya pa puyo ka tong inotel ma. Niya pa matingali. Kaya ako man siyang makita ini kabuntag. Mukao na siya din sa taas. O kabantay. Ano man? Nagdudagig ko. Nga doon na siya intriga ni Pamela. Unsa may ang intrigang Pamela? May tungod nga daghan ko nung uyab. Nga daghan kong gipahilak nga babae. Nahibaw sa diyan niya anak sa Pamela. Kanang dili maghisgot si Pamela niya to inotel. Paraygon kay siya nako. Pero kaganina ma, miadto siya sa opisina ni Barbie. Didto kuno ang inotel. Unsa? Nagunsa man siya dito? Ambot lang. Tingalig nagpatudlo. Unsa o pagduma ang maong kumpanya. Feeling tag-iya nas kumpanyang panuway da. Animal gitong tawhana. Kung ingon ni Ana, nga dili na siya magkananan din maglisod ta sa paghilog hinahinay ni atong inotel. Mauman kahi imong butangan ang iyang water dispenser. Oh, skambugo tuod no. Badiha. Skam. Sus, sipya tagay ko. Badiha ay. Manaog sa ko sa silong ma. Akong susihon kung unsang klasyas kandado ang gikandado niya sa pultahan sa iyang kwarto dito sa grahian. Dili mangutana si mama ni mo dadang kung asa ka magkananan? Malipay man gani sila kung di ko makita. Unya mangutana pa ka. Kung mauna gaw, ani nilang panihapon. Mas maisab na, aron malayo ka sa akong duda. Ako rin may bawas kong kulingon gaw. Ayaw na lang pagreklamo gaw. Basta gikan sa opisina, magkuyog tagpauli. Ako rin may bawas kong gugulingon. Dili lagi na mahimo gaw. Unya ka na nagpauli nimo, kisa may moabli sa gate. May gisabot ko sa mga katabang gaw. Ako silang tiksan kung doon ako. O ilan ang ablihan daan ng gate. Maayo noon. Dali na gaw. Ato nang ablihan ng attache case. Animal. Kadako din ining kandado nga gibutang sa inotel sa pultahan nining iyang kwarto. Gamitan ko ni gabas. Kinalamatuman kong akong plano sa inotel. Gaw, niyang papili sa kumpanya. Ngan rani tiyo paing. Pero kamu si mama ni mo ang beneficiary. Ambi ko gaw, ako masahon. Kaluoy ni Papa. Naningkamot ko siya nga mulambo ang iyang negosyo. Alang unta ka namo ni Mama ang iyang hinaguan. Mo na akong gipasabot ni Dadang. Nga sa nakita na ko mga papeles sa kumpanya, wag jud ang ilangan ni Aldo. Ngano yung kagaw, no? Nga ikaw main mo igipatipig ni Papa siya mga importanteng dokumento. Tungod kay wa siya salig ni Dadang. Pero dugay ang ilang panag-uban. Nakamatngon ka ba nga happy si Papa nimo o ba ni Dadang ug Aldo? Happy man siya. Imong nakita si Papa nimo nga makigkomedyahay ni Dadang? Wa noon. Nagkamatngon na tingali si Papa nimo sa lahing tinagdan ni Dadang diha nimo. Pero iya lang ni gitago. Og kung anong nadugay ang ilang panagtipon. Well, there must be something fishy. O sebot mo ipasabot. Nga mahimong gihulga si Papa nimo. Ha? Tanaw pa na to ang ubang mga papilis ko. Okay ni, Yara. Yara ang titulo sa
asyenda ni Henry. Tanahon to gaw. Nga ni Papa nimo ug ni Mama nimo ang nahimutang sa titulo. So, kay wa naman sila. So you are the legal heir of the asyenda. Gusto ko makita ang asyenda. Nagkinahanglan kagabas aron gabso nimo ang kandado sa pultahan sa kwarto niya itong inutil. Dako ang kandado nga gibutang. Gawas pagid sa siradura. Naniguro gyud ang inutil nga wala ing makasuod sa iyang kwarto. Pero ako ni sudlon ma. Muna hinungdan nga gamitan ko gabas ang kandado. Unya, ang siradura nagkinahanglan kagihapon og yawi. Kung maglisod kog abli aw ako ning lungkabon. Noon maglisod siya sa pagpasangil nato. Mahimong palutahon nato nga dunay nakasud nga laing tao. Og mo'y unang nakita ang iyang kwarto, hinungdan nga gilungkab kini. Bright ka gid Aldo da. Ako pa. Wa di ay ko masayo sa pagpanganak nimo kay nahimo tang milyonaryo. Ang kulon gid nato ang katigayon ni Papa Paing ma. Maato gid ni. May brown envelope nga maayong pagkasilyo. Sealed. Sabi kay suod, anak. Sealed man ni. Pero kung mo yung ka nga ato ning ablihan. Kay doon na kamay dakong katungod. Ato nang ablihan ka. Oh, ni ay cutter. Mo na itong ikuha ining baga nga cellphone. Mas maayo tingaling ikay mo abli inigaw. Ablihin lang gud gaw. Gihatagan ko ikaw pagtugot. Okay. Ang eredero na gud mo ay nagsugo na ako. Sige, ato ni ablihan. Ingyud ka ibutang ni Paing ang titulo ng bahay og yuta nga atong gipuy-an. Ano magsige magkaghunahuna niya na ma? Di ba nagsabot naman ta? Nga human sa mong kasal ni Pamela, muadto ko sa opisina? Mao'y akong tuyo nga masayod ko sa labing daling panahon, Aldo. Sa may gusto nimo? Ug madayon mo sungkos kumpanya? Ha? Kainit sa nimog ooy. Nagrecord naman ka ng hunahuna nimo. Unya kay di makugusto nga magtanaw nimo nga maghasol kay ka. Sige. Huwato na lang ato nga mahuman ng inyong kasal. Dako ang akong pagtuo nga makatabang si Pamela sa paghangyo ni adtong Barbie aron pangitaon mo ang titulo ning bay og yuta. Ngano mag-agad mata ni Barbie? Wa masilabot sa kumpanya. Unya kita. Do na di ay? May nahuna-hunaan ko. Unsa man na? Unsa ka kun ayuhon nato ang inutil. Unsa? Hoy, nayas na tingog nimo di ay. Hangtod ta maigking na lang noon. Nganong kanamay mo na hunahunaan? Ang ako ba unta? Nga kung magpakita tagkaayo ni adtong inutil, sayon ra nato siyang mahangyo. Bugat ang akong dugo niya tong inutil, ma. Lami na maganis ang patyon. Na, ayaw na lang una ang akong gisugyot ay. Sugyot raman unta tong ako ba? Way unod, way bukog. Ayaw na kong guspas pagsugyot niya to. Aron di ta mo'y magkakontra. Unsa? Oh, niya na ang sud ning gisilyaduhan nga envelope kaw. Ako tanawon ko. Oh. House and Lot title. Ang titulo ni sa inyong bahay og yuta kaw. Ang inyo ning gipuy-an. Tanawon tumayo gaw kon. Ilabing hapong nga ni Papa ug Mama ang nahimutang ning maong titulo. Sabi nila, walang araw darating ang
Unsay batio ni Dadang nga tuwa man nila ni Barbie ug Henry ang titulo. Mga hikal, unsa makahay sunod nga mahitabo? Gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilano. Ako, imo bang higugmao? Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Gidalit ka nato sa RMN Drama. At ang takot kung sakali man ika'y Umoto ka listeners ang part 5 sa dramang Ako, Imo Bang Higugmao. So, nindot na kay nisukol ang bida mga ka-listeners, no? Nisukol na si Kuano. Kalimot mo kusnganda. Henry, no? Nisukol na si Henry, no? Sa ni Aldo. Tagam si Aldo, katilaw, no? Bitaan kay nisukol ang bida mga ka-listeners, no? Padayon sa comment mga ka-listeners, no? Itong basahon ni si Benji Abadilla, Ramini ang batang bronze idol o loud sa kasilag idol. Wata aning mga dramahan, no? Pasensya kayo Ramini. Benji Abadilla, no? Wata kakuwag kopya, ne? Giovanni Sarno Salot. Dol, okay kayo imong drama. Salamat yan. Naminaw sa San Limit Tangiri, no? Ya, si Mirika Dolia. Hi, Idol John, kumusta? Sorry na ulang ko kabalik og comment. Medyo na busy di Dol. Makahaibad ang drama Dol. Kung sa tinuod pa niya nga istorya, si Dandang o Aldo, ganihala na sila gipalayas o patid-patira na. Mayo ang writer ng drama ba? Mayo ang writer ba? Katawa ito si Mirika Dolia, no? Patid-patiran yun ay. Ito no, kaya abusado kayo, no? Abusado kayo si Dandang o si Aldo. Salamat Mirika Dolia, no, sa mong comment, no. Darlene Sumagang, kuha niya, no, fireworks ba, ne? Tupat kabok, no. Salamat sa comment, Darlene Sumagang, no, namin sa digong katapos ng sumpay. Ug si Rose Antomabiene. Hi Sir John, please upload sa sumpay part 5. Kinindot mamati sa drama. Salamat kayo, hope imo ma-upload, no. Muna niya part 5, no, pasensya dugay ito nakasumpay Rose Antomabiene, no. Herwila Maribek, idol na sumpay na niya. Ay, shout out po ko kay shout out po ko oy Maribek Herwila. Shout out ni mo Maribek Herwila, no? With heart, duha ka buok, oh, emoji ni katawa. Salamat nga nino sa drama may buntag pa kang mabot. Si Rose Antomambien. Salamat kayo sir, upload more. Part 5 Sir John, please, salamat. Sir, upload asa na ang sumpay Sir John. Excited na kumaminaw. Salamat, hoping maka-upload na ka. Na-upload na ito. Advance na itong vlog, na-upload na. Salamat kayo, no? Rose Antonia Biene, no? Sa pagpabot. Anong dramang Ako, Imo Bang Higugmaon. Si R.R. Humaynon. Luuya kay Rini, eh. Kalagot na noon ko iyang aluna. Mawagid. Maglagot na noon kog paminaw, emoji na katawa. Naghanan yung magmahin ng drama, no? Kaya magulat ako ba? Magnindot kay paminaw ng love story primero, sus, pag-abot na hapit-hapit sa ending, ano? Sambok na kanya, no? Mao tag-ending. So, salamat guys mga inyong pagpaminaw mga kalisiners, no? Rosalie Buti, nice, next part 2 with duha ka heart, no? Na-upload na nung part 1, 2, 3, 4 na kini ang part 5, no? Naka-playlist na no? Si Renwell Salazar, idol, musta na, ha, part 5 sa Ako, Imo Bang Higugmaon. Daghang salamat idol, God bless. Muna na part 5, no? Renwell Salazar, salamat sa pagpaabot, no? Nya si Maribel Almasan, happy ending kay Boy si Chico. Dili pa rin sa drama na managlahi ang dalan kay patay ang kuya ni Jerry. Thanks mga idol, hihi. With emojing tulo ka buhok ng katawa, no? Lupa, yung luwa kinatawa, og na upat tulo ka heart. Salamat Maribel Almasan sa pagpaminaw, no? Si Lolita Chandler. Dula asa na ang sumpay part
5 mo na nino. Sugod na sila kung ano. Pingot sa ilong. Si Sherwin Sherwin Vicentico, salamat sa pag-upload admin, more upload pa admin. Nako'y kalingawan sa pagpaminaw, naminaw sa Spark 1 sa magulat ako, no? Magmahay ni siya katapos. Salamat Sherwin Vicentico, no? Naminaw sa Spark 1 sa magulat ako, balingaw pa ni siya, batulog abot sa ending, ano, magmahay, di ba? Mag-comment na sa dig, mautas ending, eh. Murag nahuman na siya nagpaminaw, pero okay ra. Iman pareha no ang listeners no, iban kay mapungot, diba? Ay uban okay ra. Salamat si Rowan Vicentico, no. Si Dodong Rima Dabia, ondolin sa pamilya ni Sir Boris, taod-taod na ni siya nga gikuha sa Ginoo, no. Mao gyud. Nga salamat kaayo Dodong Rima Dabia, no, sa pagpaminaw sa managlaing dalan. Si Darlene Sumagang, upat ka heart niyang comment sa Digong Kantuboy, no, part 1, no. Og si Herwela Maribik, sige ko paminaw nimo from kuha upat tulo ka emoji nagkatawa nga nang lupa yun yung luwag kinatawa, no. Naminaw sa Spark 1 sa magulat ako niya. Si Animal Mingan siyang profile, no. Lahi ra jud basta gwapo emoji nagkatawa, no. Naminaw sa drama mga mangtas na ungo sa lasang. Mao din niya. Gwapo mo dito si kanang bida ni, no. Mawa siya kan asa as mga ungo, no. Ay niangay niya itong bazi ba to? Salamat Animal sa imong comment, no. Ano na Animal maningan ani, mura matag mamalikas ning basa noon. Salamat, no. Salamat kasi mong pagpaminaw, no. Katawa ra ba siya, no. Minaw sa drama. Og si Lilian Dinunong, tulo ka heart ang comment, no. Kanya comment niya na siya ako mo bang higugmaon part 3, no. Si James Cordelia, good evening dol, saan ang karugtong nito ang part of 5? Mao na ni, no, part 5. Dugay ta kasumpay napay si Drox idol nga nganong wala pa man sumpay ani. Mao na ni natubag na to, no, sa primero tong vlog, no, intro. Mao na ni sumpay part 5, no, pasensya na dugay, no. Si Bing pagkanindot sa Sugilanon, naminaw sa dramang Limbo katapusang sumpay, no. Salamat Bing, no. Ving. Si Batang Pasaway, hahaha, naminaw siya sa Uyuang Kugot part 4, no. Salamat Batang Pasaway, no. Josephine Sirato, wala day kahibalo si Sheila nga pareho kapilido si Dino og Jerry. Wala siguro. Nakahibalo na siguro, nakahibalo na siya, no, igsuon sila. Sa primero siguro murag wa kay balo. Pero nakahibalo ra siya nga igsuon. Imbali man si Sheila, no, kay wa may time si Dino niya kayo, no. Imbali si Sheila og naigugma sa mangho di Dino nga si Jerry, no. Salamat Josephine Sirato, no, naminaw sa managlaing dalan part 2, no. Si Arman Lunisa pagkanindot sa drama, naminaw sa katapusang sumpay sa drama Asa Kapadulong Roldan Moran. Si Jimar Lopez, buang ni Henry, katawa nakatawa sa, no, part 2 sa drama ang Ako'y Mo Bang Higumaw, no. Salamat Jimar Lopez, no. Og si Susan De La Torre, grabe gikan 1 PM hangtod 5 AM gipulawan jud nako ang drama. Nice kayo, thank you DWHP sa manindot yung drama with heart. Naminaw sa drama nga Cecilia, no. Si Renato Ribas, lingaw kayo kus gi-upload ni mo ba mga drama ni Ribores, no. Naminaw sa drama ang Luyo sa Kampangis, no. Salamat kay Renato Ribas, no. Si Stella Perez, pangit man ang ending, unta masumpayan nilang story sa kasal ni Ella ug ni Rico, no. Naminaw sa katapusan sumpay sa Pobreng Milyonaryo, no. Si Chloe Mayordomo, part 5 please, ano na part 5, no. Chloe Mayordomo, no. Salamat kay Chloe Mayordomo, salamat sa paminaw sa Ako'y Mo Bang Higumaon. Og si Raquel Malnegros, nindot with heart, no. Salamat nga naminaw sa katapusan kumpay sa Pobreng Milyonaryo. Si Arlene Nilyaska, hain naman ang sumpay aning drama hadol, murag taw-tao naman ning natingga. Amo na nino, pasensya kayo, no, nadugay ta. Unya si Jimelda Kaldakal,
Gmail din no, Gmail nasumpay mo tanan no sa kung ano handle no. Gmail dakal-dakal. Grabe ang advertise hapit mag 30 minutes pod. Grabe ka hasol sobra naman na dol ha. Pasensya kayo no Gmail dakal-dakal no. Ug tag-as ang advertise escape na lang na ninyo no. Kay ang nagbuot sa advertisement ron sa YouTube na no. Siya na bala mo butang no, wa na pasagdan na ako mga listeners kay kapuyan ako mudong sa Chrome ba aron mo login bitaw sa channel. Unang gi set na lang nako sa automatic no. Ang bahala nga mubutang sa advertisement sa YouTube na no. Ug ngay tag-as escape na lang ninyo mga listeners no. Kay kuan para kapuyan mo ko daghan kay kuti mabudo pa ko sa Chrome aron mo login niya. Ang i-set up ang mga ads ba para bitaw makuha-kuhaan ang ads or mabulag-bulag. Sa YouTube na nagbutang na, labi nagdaghan kayo, makabantay mo daghan kayo, dikit-dikit. YouTube, bubutang na. Pasagdan na po na ako, kay kapoy, po sige, sakit mata, si panaway subay, gabadot to, mo pang kurang to. Sa una ako, dyan ang dungon, kay kuha-kuhaan ako, buwag-buwago na, para di maka-distract ba sa inyong listeners, no? Una, nga, pasensya sa mga, tag-as na ads, i-skip na lang yun. Bawas na sa mga bugbo kay di man na-escape no kanang na may non-escapable na ads. Pero sa mga mo tanaw sa ads nga way daghang reklamo, salamat kay ninyo mga ka-listeners kay nakatabag gid no. Salamat kayo. Pero sa uban sad nga di sa ganahan mo suporta, escape ra ninyo mga ka-listeners no. Yan na lang ka simple no. Di lang ta maglalis aning mga ingon ani no kay kamo na bahala no mga ka-listeners. Salamat kay sa pagpaminaw no. Og si Adja no heart na yung comment no, salamat kayo na si RR Humaynon maglagot man tang alona naminaw siya magulat ako no. Maglagot yun si Jaisa G Saisun aha na boss ang part 5 grabe rulata hu muna na yung part 5 no. Kahilak na nila pinaabot siya, no? Pasensya kay Jaisa G. Saiso, no? Si Rose Antomabien, upload na sir part 5. Sir, please, Sir John, God bless you always. Salamat kayo, Rose Antomabien, no? Sa imong papaabot sa aming sumpay, no? Si Joyce Papiliero, salamat kayo, sir. What's up pa yan, no? Salamat po sa pagpaminaw, no? O si si Lola, kapungot nga drama. Napungot na. Naminaw siya sa mahulat ako, no? Part 6 na siya. Kapungot nga drama with emoji nga nagkatawa pero ito ang singot ano ba? Duha-duha ni nga burag-wag yun may muot, no? Napungot yun. Salamat si Lola, no? Sa pagpaminaw, no? Sa mo, tas ending na yun, magmahay siya, no? Kasi magmahay kasi ending ba kay dikan na bang na naglagot sa ending kay why ako deklaro, no? Pero sige lang, at least nalingaw mo sinugdanan, no? Salamat si Lola, no? Diya si Jerby Tadina, katong katkaton ko ang langit idol pa-upload. Dito ka-upload na kay nana si Radio Drama Bisaya na nag-upload o si Kuan, si Lex Penodrama, no? Nag-upload sila na. Di na lang ko mo apil kay makuha na. Hasol na. Hasol yung dagat pariha. Una bitaw nga usay mo na nga wa na lang kay kumukuha drama nga mga bag-o kay nanay naguna no parihas na bangan na. Pero pwede good pod og gusto na ako. Pero din kuan ang good pod ba maluwi na pud sa uban ba nga kuan naguna no. Sila may nakauna. Pero wala jud dai drama mga listeners. Murag bahala na lang. Sa pagkakaroon niya napa ko yung mga nasave di silang kuha ng mga bagong drama kaya na may nag-upload good. Pasensya kayo Jervy Tadina no sa imong request no. Dito na lang sa lahat paminaw no. Nya si Rosalie Buti kalami sa drama oy rang hilakan ako ani nga drama. O bita ni siya kay ginahan namin no anong magulat ako no katapusan sumpay no si Rosalie Buti no. Siya ra jud nakaingon og kalami sa drama rang hilak na ako yung ani nga drama. Mao ra ni murag nakauyon ba? Sagaran kay maglagot man sa
ending, no? Ani magulat ako nga drama, pero nadyo usa nga murag nakauyon dahil, no? Si Rosalie Buti, no? Salamat kayo, no? Mabuti yun din siya, no? Rosalie Buti, so mabuti yun, mabuti ang comment ba, no? Salamat kayo. O, more to mga ka-listeners, no? Mag-info-vlog na po ko para sa kuhan. Buak na salamin part 5 po, no? Kay daghan pong nangita sa sumpay. Abihan man nagwana gyud maminaw to. Kay binalik na ba. So nambe gyapon nangita sa comment section. Muna ang mag-vlog na po ko ato para sa part 5, no. Mo to mga ka-listeners, salamat kay sa pagpaabot, no. Pasensya kay usbon ako, pasensya kay kadugay kita nakasumpay ani dramahan, no? Pero manikamot ang gyapon ko mga ka-listeners na mahuman gid eh. Di lang madali-dali pero paningkamangutan ako mga ka-listeners, no. Ngita niya po paagi ba. Gabi gani nakulbaan ko kay abi kog naguba na pud og cellphone. Nikalit la og kapaong ba. Di na maon sa saon man kuno sa man narbag file ako kasi makwits pa. Mapar ba na ako mahuman ning dramahan sa mawa bitaw mga file. Gani kay nasulbad ra na ulian ra. O man nakapadayon gyapon ta, no. Mga mga listeners, thank you so much for watching sa itong mga vlog o for listening sa itong mga drama. Amping mo kanunay mga listeners. God bless us all o advance. Merry Christmas!